Sa istorya na mo siya? Nganong dili pa mo pwede sa chat? Nganong pa personal pa mo gyud? Saryo. Bisa ko ginahan mo atubang sa di mo saryo. Kanang sumol kay kagnaong ba? Ila sa human sa tanan. Human sa tanang gasto nako, sumol na kong naw. Istorya din na. Napoy, buhaton. Saryo. Undangon na tani saryo eh. Yan sa, di ba? Mas maayo mag-atubang ta ba kay matarong ta og istorya. Unsa man? Unsa undangon? Undangon na tani. Undangon. Atong relasyon dili na ko. Dili na ko kapoy na mo saryo nya. Nagkadugay wala akong ganahin nimo ba nya. Tabunin ni mo na kay di ko ganahan. Nya. Nana ko. Sama buntis na ka, nangala ka? Nana ko nakita ang lalaki nga in love kay ko ba. Nya ako wala ko ganahin nimo good. Oh my God. Di ay. Mao ding makibuwag na kanako. Pasensya jud kayo. Saon taman nga. Butan na hupas na biyang lumay. Wa sa di ka gilumay. Wala, pero wala na ko'y gugman nimo lagi. Ako. Mas na in love ko ni Boyet. May pa. Adto na lang dito. Kumao man na ganina imong desisyon. Kakaliwat do. Siguro, awa na natakda na guro kang buyet. Sunod adlaw sige, dadaan na sa kagsako. Sige. Di ba ka lang? Pamina yan ha. Kay mao man na imong desisyon. Makit-an ganina ako na imong anak. Paminaw. Pamina sa nagkatawa lang ko ba kay. Grabe jud nga nang gisugot pati ka ba pati man imong bati agog naon gud. Ano ka asa na jud nga na ba ka nang magkadugay kay dihan nimo makita ba nga bati jud naon sa nga. Nasa ba? Makigbuwag na lang gani ka magsige pa jud kag panghinaway. Mao ni timan ay sa timan ini. Ha? Yung kuha na ko kay makuha na kog muna ko. Timan ini ha. Makit-an ganina na ako imong anak. Ako gyud ang duklon. Anong apilo man nimo akong anak, Abel? Ha? Natural, giing na naguti ka nga dapat ari ra kanako makaanak. Unya, kay adto man kaglaing laki, mao na ang resulta. Ako nang duklon, ako nang lubago ng dunggan sa mong anak. Ay saryo. Mo nang gibuwagan ti katungod ang style mo ba? Unsa mutong kayo? Unsa na yung pangutok? Uy, bataan man ni gunahuna, apilo man nimo akong anak. Maayo man ang bata og panghuna kay bata pa man sagko di man pareha nimo. Sure ay bata lapas man gay kas kalendar. Baga sa kagnang da pilingon pug kay kada. Dito tinoda na saryo karang. Ayo apil ako anak ko nayabang bang kangalo apil man nimo ako anak. Okay, giing na nagiti ka, gi-explain na natin ka. Ay kung pabalik-balik ka ba na na to. Kay ngano makakita ka na mo. Hoy, mobalhin na sad mi laing lugar. Laing Dire lugar. Balamban. Adto mi sa Toledo kundi sa Asturias. Kundi man sa Asturias, pa syudad mi kundi li man sa Maynila mi. Kagamay. Hoy, di ka kita na mo sa kong mga anak oy. Kagamay ra sa earth. Ha? Gamay. Kagamay ra sa earth. Makita ba tika, ha? Ha? Sa daghang mga tao, ha? Wa ta kay baw. One day magkita ra ta. Wala sarili mo biya na ko ninyo. Biya ori kung biya. Zip yung Biya jud ko nimo. I hate you. Sige hit ya dako ba kag gasto mo. Wala ka na biya diha ori. Muli na ko gasto na ako. Ay napag-stage yo. Manggay ko ng perting. Sus. Ay nagigyaw-yaw kay makigbuwag na magakauli na ko. Bala ka diha. Gi basta kay mao na to. Perting gamaya imo ha. Pilang pa akong anak. 2,000 years later. Ate, di magugaw-hugaw ate ha. Bago na ba kang ligo ate? Bantay bitaw ka kay mauli na sa gaghugaw ah. Bunan man jud kanako. Nani man pugong ate? Asang pugong? Uy, wala na sa dimong pugong nimo. Hay, palit po tagpugong ani. Magduwa ang mga friend ako, ma. Ha? Magduwa ang mga friend, ma. Sige, duwa mo sa imong mga friend. Di magugaw-gugaw ha. Sige, duwa na dito ka. Ay, bataan eh. A few minutes later. Hoy bata. Hoy bata. Dali ko. Isa ka anak. Mama Gisa! Anak kang gisa? Bantog lang perting liwata ni mong buyit. Imong mata liwat si imong mama. Anak day kang gisa ha. Kerti biyan akong laguta ng mama nimo. Kay
Nakigbuwag na nako imong mama. Mati man ka na. Bati de ngaong, ha? Di uban naman ko eh. Tiguan na jud ko pa dong. Sa. Uy, ingon ako ato dito. Ay, nagdua to do nya ato pa jud nako. Muli ra tog kuanay kapuyon. Di ka ni siya Opo, kapauli. sige, bantay, Sige bata. ka naghilak. Tuwa dito, kay gikomot ko na siya itong lalaki ko nung... Ah, basta bata, away sa mga bata. Nga na jud ang mga bata na maghilak, bara pasagdan na lang jud na sila. Walay kaaway imong anak bata, day. Gikomot ko na siya itong lalaki ko nung batig naong. Stripe ko no niya, ito mong short. Dili bata. Lalaki gali, batig naong, ingon siya. Black ko no ang... Buang siguro to kalit ang pangumot. Aba, sinubuang to. Ato dito, ay. Patulis ko sada, ay. Kabarog-barog. Buang guro to, kay nga nung nagpatol magbata. Uh-oh. So, ato nga to, Diyos kasi gilak imong anak. Di mo pa ulit, ato, ay. Katilo jud na akong lakihan na. Kisa man ang lakihag pasabot. Ano malay? Asa ka ning tawhana ni? Galagot ko ning tawhana ni. Murag naman galagot ni sa akong anak. Pagtanda ko agsamad sa akong anak. Ina ni maayo ning buhat ning tawhana ni. Asa man ning lakihan ni kay babukbuktan jud ko tong lakihan ni. Akong anak di jud mo hilak ay. Sus. Awal ning tawhana ni basta makit-an ko ning tawhana ni. Ayay. Uh-oh. Siya jud lagi. Mao jud ni siya. Ga-stripe man niya itong upurol. Ay! Animal ka. Unsay problema nimo sa akong anak? Hoy! Jisa day? Day Jisa? Saryo dong? Dong saryo? Saryo dong dong dong? Jisa day? Day Animal Jisa ka. da Jisa sa? Gitinuod jud nimo ha? Gitinuod jud nimo. Ako nga nagperting hilaka, wala mo hunog hilak ha? Tungod sa imong gikusi nga pati na nagungo. Ikaw kuno kusion ha? Ha? Sa problema nimo? Oh, si problema gingan bitaw tika nga makit-an ganina ko nimong anak 200,000 years from now. Ako gina siyang Pila na Buklon. pila na katuig ha? Wa pa ka ka-move on ako. Ingani na jud ko kagwapa para di ka maka-move on ako. may kaya kibaw ka. Pasalamat ka kay wa ko kamubo nimo. Ako ra ang laki nga buang kay nimo. Ang uban ang layas na. Napa mo duha ka anak dito. Yung kusion. Ha, animal. Kusion na pata nimo. Napa? Naapa. Napa? Tulo ka buka mo anak. Aw. Makit-an na ako ako. Magaglagot ko ng sarili. Ano man nimo ko anak ha? Ha? Ano Kung di? gusto nimo magsinumbagay ka. Masukol ko ni. Kung ka to ay mo sukol ra ko. Ha? Kasi kung saan ba imong dagway ka anon kayo imong dagway kay perti bati aglaw nimo. Ha? Wala kang Pwede ba? karton. Bating na pero pati na ko mumbuang na ko na sa una. Buang. Ano, gilumay man ko nimo. Kasi di mo buang ana. Mula Ha? di ka gilumay. Kaya umuali to kumbana, mapatyan ko sa kumbana. Pari ay mong bana tabang mo. Pagsama ning kumo nako. Magsinumbagay mo buyot, ha? Sus, imo ko sa ka anak perti nakita na ko perti yung pagkakaliwatang buyit. Tansi kang buyot. Kay katuwa, to'y kan anay. Musukol to bisig kinsa. Kusgan pa to. Mabita kang nabuang to. Ah, wag siguro ikaw sunod na. Oo, Kuyog na mo mag. Why gani wa pa karon nagkuyog ni buyit ito. Imong bana nagdadag sa Wala ako. man kaliwat buang. Hindi ko mabuang bisa pag di ko mukaon. Kabalo ko unsa akong gibot. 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 Oh, Wana. 4 times to. 4 times 2 8. Ay ko ka to. Ah, wana. Takda na. Wana. Wana. Takda na sa bana. Wana. Muna di sa day. Mama na gani og kanang. Wala may naka-content. Kaya, sige lang. Nga dito na dito. Mas maayo na sa'yo. Sumpag kayo tali sa'yo. Nagsige na tagtis gani. Natural Kung na sa'yo lang, isulti sa viewers. Maingo na, way lami. Ay, lami. Kalami, o yan eh. Ay, bagay ka. Bagay ah. Ha? Hindi ba gaya? Lumagay ah! Oh. Ah! Hindi ko ah. Hindi ako magkumpara na yung dako kayo.
Lapay ko ng helmet mo. No, Mahala ka. kuno labot. Ako ray ko na dili ako anak, Kihilas ba ni masaliwa ka? Dawat na lang gibuwagan di ka? Unsa man taw ka? Antod ka lang pa kay uyab. Nakadawat bangko. Yan ano, wala problema na. Ay, lang tama nimo ako anak. Ha? Unsay gibot sa ko anak mo? Langasan, mo ram kagikigwa. Oh, Wala. Eh mo dagway. Susabot ang dagwaya sa layo eh. uga na ako nimo. Oy. Maayo. Maayo. Ikaw, bisag wala na sa kuan, wala na sa street, buwang nga kay street. Mo na. Gisaday, kaon-kaon sa panagsad gisaday. Basa-basa o ganang mga ningning Ay, ba? bisag wala na sa script ha. Wala isulti mo ni mo wala makatawa ko. Dago na tanay. Hindi na. Ganon din magwala. Hindi na tanay. Nindot man ang wala sa strip eh. Nindot man ang istorya na wala sa strip di siya day. Day Gisa. Wali na dito sa Rio. Wali na. Ikaw uli ak diri mo larga na ko. Samga. Oh, ay kana katawa dia kay wala na sa strip. Hindi na ka-minutes na kameraman. For Ba mo bo ba? Bobo pa. Padayon pa. Continue. Continue. Ako anak ba imong ilabtan? Ha? Kapuya ganiharam kasi pangutana ano. Oo, gani! Pwede naman ako! Unsay gusto nimo Saryo? Unsay gusto nimo ha? Ano pasakitan mo tinga nga di maong imong anak. Kay dili ka gusto mong pasakitan ha. Totoo pa di ka kabubud ako. Wala pa. Mo bita? Ako. Ano ogi? Nibalik mo na kung pilis mo Saryo. Gopo lagi kita ron. Buyag. Bitaw. Wala na sa streak. Oh, oh. Ay si Kuan mo kay. Nandan bita Saryo. Ha? Ayo ba? Karong ba? Lagi. Ang Dawat ibot ko naman ka mo. malubog. Bita sa tinadanay na si Boyet kay. Tawat timing ka nagputi ta duha. Oh. Gidala man siya sa Kuan dito sa mga Wala na day. siya kay. Kuan mo gud ka nang. Ibuit ang amahan na to tanan tulo ni mo Nagbubo na kakuan. mo siya sa daan god mo lang gihipos na lang siya ba. Mo lang wala na kay banagan. Pero May problema andam ko mga mga manubag mo mga mahan sa imong mga anak. ayaw ba? Lagi sa silan. Ayaw magkagilog. Ayaw lagi. Sa silan na. Ano? Batag bata-bata. Ina magkakapon anak. Ano to? Ha, para na sige ako wala sige puro ka to kabuyit atong anak niya ako pa yung mga mahan tanan. May na to kay na ako yung anak mo sugusugog asin. Ano? Kasi inyo. Large lang gusto lang ko aircon. 3 hours lang kay. Diyan na mangugug ka ng pabugna wap ini kay dito sa amo agad. 3 hours? 6 hours? Akong anak ko pati mga kaon. Oo. Pati ra bitong hilaka sa usa kay imong gikumot. 3 hours lang taon niya ka nang. Ay napangusi sa akong anak ka. Okay na ta. Dili okay na lagi. Ha? Pila na ka minutes.